Usa ka Partylist group nihimakak nga konektado kanila ang Cebuana beauty queen Maria Higante nunod sa paggamit niini sa usa ka special pass. Samtang sakyanan nga gigamit ni Higante og sa iyahang Spanish boyfriend walay rehistro. Aniya ang report. Gibutyag ni Colonel Roderick Mariano sa Cebu Provincial Police Office nga gipanghimakak sa usa ka Partylist group nga konektado kanila si Maria Cisaldo Higante. Kanihuman, may gamit og special pass kagikan sa Partylist group pagbiyahe nini kauban ang iyang uyab nga si Javier Filusa Castro ngadto sa Bagatan. Sukwahi kini sa nakabutang sa certification nga gihuptan ni Higante ngadto sa mga otoridad nga mangulikta kuno og donation sa ngalan sa Partylist group. Nadakpan ang duha samtang nag-inom og ilimnong makahubog og nangaligo sa dagat didto sa Moalboal. Gihulagway ni Mariano nga falsification of document ang gihimo ni Higante. It was denied already by the patrol party list na hindi nila kakilala yung tao na yan. That's why we will be filing additional cases dito sa tao na to dahil for falsification ng dokumento ng mga ano. Laing kalapasan sa duha ang paggamit og sakinan nga way rehistro hinungdan nga ila kining gi-impound. Tamtang gipadayag sa kadakuan sa kapulisan nga gipa-explain na niya ang mga pulis sa mga checkpoints nga naagian sa beauty queen kinsa gikan sa Cebu City. Higpit nga gidili ang pagsulod sa lalawigan sa Sugbo ang mga tao kon walay pagtugot gikan sa gobernador. Si Higante og uyab nini gipasakaan og kasong kalapasan sa quarantine protocol. Na nag-swimming dun sa Panangdama Beach Resort at umiinom. Kaya sila naaktuhan ng ating mga tourist police doon dahil pinagbabawal ang pag-swimming at sa era na yon, kaya sila nahuli. Ang duha ka mga dinakpan anaa sa custodial facility sa Moalboal. Gisuwayan pagkuha ang habig sa mga ginikanan sa beauty queen apan nagdumili sila pagluwat og pamahayag. Oba ni Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.